Goy, Diyan na. Sama ka, Goy. Bisig asamin, naadjog ka. Kinsa na una kan dyan na, di ba ako? ano ka babag-away, be? Ulaw kayo, dagan kay tao. Nya, unsa man? Ikaw, ano mo di ay? Hala, nag-aabot na si Ivan ug si Kuya. Di pwede ni. Sige, listingin ninyo gaway. Katilaw di mo pangod. Yung brilliant nito. Yes! Yus! Pa, para kailangan may ko? Tagpila din ang arkilana. Amos lang, huwag ko balo. Sige. Kamong duhang ara, ayaw na kay tiguang na ka. Tagsiwinta ram siguro na. Duha mo. Mga araw. Oh, tara. Direra ka, ay sige. Lakaw-lakaw. Ang bike ko. Bye ko. Sundin na lang to imong mga ka. Sige. Sige na. Okay. Ngaon sa ta kay lamig kay kaon ron kay gutom kayo nya unya paldo-paldo ra pod. Darang, turo ang bike ko. Ay, Kuya. Tara. Laya ni mamang papa oy. Huwag ko apalig bike. Sige lang, makita lang kong lingaw ron. Kurang, okay mong pilihan. Pili dia. Ana, gele. Ana, apa-apa. Kali aku Uy, Ara! Nagbike naman ka dia. Upa ta kabayad. Excited ako, Kuya. Grabe bata ah. Mubayad ako, be. Ay, salamat. Napay bilin. Atan, minindot. So, ginamdagan ba? Ma, salamat. Malipay ko. Pa, i-text ko ni para may gansi. Huwag ko yung lingaw ni bay. May pangsayo ko bay. Lah, tuan na si Rins. Di-tricks ng bike. Ban, pamilya na kita. Oo. Ano, Ban? Open gyapon nilang lights. Labi na sa kuha. Dinadalangin kong tayo hanggang sa walang hanggan sa mundong Tara na, Bambig. Ikapoy na ba ako biyahe? Tara. Ban, baka Ban. Ban, salamat ba na gisuri ko ni mo diri. Basta ikaw gani dyan na special ka sa kuha. Laging ikaw sa aking panaginip. Igang oy, relax ako be.
Goy? Diyan na. Sa mga kagoy, bisag asa may naadyo ka. Kinsa na una kan dyan na, di ba ako? Ano ka babag-away, be? Ulaw kayo, dagan kay tao. Nya, unsa man? Ikaw, ngano man di ay? Kamo, og di mo maundang, mulakaw na lang ko. Hala, nag-aabot na si Ivan og si Kuya. Di pwede ni. Sige, distingin niyo gaway. Katilaw di mo mangod. Ah, iya.